Hello everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mao niya ang sumpay sa atong drama. Diin ka man nahipaw nga garip sa imong hikala katong kaliwanag. Dako pa rin buhi ang mangod di kaliwanag ang mga katong kaalan. Mao'y nagsulti na ako sa dahil na ning kamatay. Nga, kilugos di ay sa suod kong amigo si kaliwanag. Sakit ang hitapuasa. Bisan ako naminaw ni Maning. Sultihan ti ka. Sakita, uy. Nahibaw ko. Mangutana ka na ko karon nga nung wa na ko kiniidangop na to sa militar. Nasayon ka. Kay dili na ka na mistin ako ipangutana. Kay nahibawan ang daan nga maasulang ang maong kaso tungod kay ang mga kuko karon sa balaod. Pabor nga to sa mga bintahuso ug mapalabilabihon. Kay ang mga namunuan mga hakog, mga madaog-daogon. Pero tugote lang nga masulti ko sa akong opinion. Imo ka nagkatungod, Vicky. Wa di masayop si Kaliwanag nga Maribelde. Husto si Kaliwanag nga nag-inpe. May katungudong matagtaw, Vicky. Dinhi nagkatrokis ang mga baruganan ug prinsipyo. Baruganan ug prinsipyo sa mga rebelde ug mga militar. Ug misangko sa mga bala ug pulbura. Baruganan ug prinsipyo gyapon, Vicky. Ngano nga misangko na kini sa pinatyanay. Magpakamatay ang mga rebelding NPA tungod silang prinsipyo ug baruganan alang sa katawhan, mao gyapon ang mga militar magpakamatay sa gipanumpaan nga panalipdan ng nasod. Apan subo lang panandungon ngang maong panumpa isakyan sa mga mapahimos lanon ug madawdawgon. Unsay may ikastolti kun masunod ko sa tunog ni Kaliwanag. Wa ka mo tingog, Ning. Tungod kay gipuga una nako ang akong pangutana kun unsa sab kay imong ikasulti kun muingon ko nga espesyal ko ikaw misyonan na aron pabalikon ako sa patak. Wa ka mo tingog, Vic. Nakalaom ng gabi ini. Mao nga ingnon ta ka. Sayop yung kang miingon ako nga ikaw na lang usa sa gamay mong kalibutan. Gabi ina, katol ko na. Vicky, Unsa, Ning? hangyaon ta ka. Palihog lang. Nga unsa? Tutuki lang ko palihog. Nga naman, Ning. Ingon ana, Vic. Gusto na ko mabati girkika nimo nga moingon ka nako. Ning, ayaw pang hilabot nako kay wa kay labot nako. Ha? Ingna pagyud ko palihog, Vic. Ning, dili na ko gusto nga makakita pa nimo. Ayaw na pagbalik din eh. Okay, Ning. Ayun na panghilabot ako. Kay wa kay labot ako. Ning, di ko gusto makakita pa nimo. Ayun na pagbalik din, he. Bayring daan ng beer. Pauli na sa iyong kampo palihog, Ning. Ayun na pakita na ako. Palihog. Ayun na pakita na ako, Ning. Di anong bayad. Dahil sukli, Ning. Ay na lang. Diha na lang na. Gamay rin kay na, Vic. Ayaw, Ning. Basin mo niya ni hinungdan nga mobalik ka din, he, kay imong kuhaon ng sukli. Niaw. Dawat ang sukli, Ning, oh. May kasuko ka na ako, Vic. Unsa may hinungdan ng suko ka na ako. Tungod bagay ang nag-among-among nimo sa kamilitar. So may labot nimo. Matupapitaw nimo. Lahi ka. Dili ka abusado, parehas nila. Unsa man sa labot nimo nga. Kinsa may ngan sa militar nga nag-among-among nimo? Bago pa man kang miingon ron nga dili ka magpahilabot na ko kay wa ko'y labot nimo. Ang binisukli. Sige. Sige. Bye. Neng. Tataw na ko dres gawas. Tatan na tumong duha nga serious kayo nagsulti. Mag-relate ako sa gawas. Saan? Nag-away mo? Wow, tana. Ning? Ayaw una. Bye. May pasyan niyo mo. Ha? Vicky? Ning? David,
Gupahag yun ang among miga eh. Kaya bisang ngit-ngit kayo. Muamag yun ang kagwapa ta. Nabiyaan ni mo ang imong kaho ning. Basin mo niya ni hinungdan nga mabalik ka din eh. Nang imong kaho. May, Abi. Tanong kayo. Naitaw, insultador kayo. Baineng! Sarge! David, nag-away mo, Sarge? Wa man. Sige, may gabi igoryo. David! Dave! Pagminyo mo! Maupay na gabi, dida, sangkay! Baka ba na ni kanahan? Ay! Pagkakaraan ba yun? Huwag niyo kong kitang bago! Kaya nga itong logbook, Sarge. Pasensya lang mo, Sarge, ha? Mahamantang nga mo na itong sundon din niya aron makita ang record kung unsa tang oras sa migaw sa kampo o usa sa tang oras sa may balik Wani kaso sa kampo. Wani kaso ba di? Okay. Ano mo, Vicky, Sarge? Pero may hinang imo guryo. Oy! Ay. Badi, usa may milagron hitabo rong gabi una. Naibaw ka, badi? Mbot lang ni mo guryo. Kamo may nagkuyog ni Sarge. Kilos bugas, badi? Nagpilang kilos bugas, badi? Okay lang may guryo. Wa, ang kilam. Pero malang kami! Pre! Gisirhan na nimo ang kananan, day Vicky. O man Salve. Katog na. Daghang nainom si Sargento Ernie. Para baya na ako. Buotan si Erning. Matinahuron. Basta kay dili siya abusado. Daghan siyag nainom. Oh. Nganong nahunong ka man? Usay mo gihuna-huna, Vicky. Vicky? Di pa man ko katulgon, man Salve. Mura mag... Doon na siya laom nga gihuna-huna. Kabay ning. Babayag ko mong gilain ni mga. Mga... Ay, kay ikaw na ako, God. Sultihin lang ko kung sa'y sinungdan. Sinungdan naman. Kanang hinungdan ba? Mura mag... Nausap ang kinaiyan ninyong duhang Vicky. Ano, ingo mo to siya ni mga... Pagtunol niyo sa ikaw nga. Basing mo ni hinungdan kung mabalik pa ka din eh. Nga ikaw saan? O sige ka nang magsulti na ko ron. Hoy, punta na yung matawi. Hoy, ano ka? Huwag kay tingog-tingog. Tubag ka kumi, ha? Sa ako nang ingo ni mo, ay kaigo na ako! May igotan ng ulan, ha? Beda. Ano kalit mo ka ni bangon, ha? Pining! Bay! Oh! Nilakaw! Nilakaw ka, Sarge! Hoy! Oh, sutoy lang, day! Dili na ni Husto. Dili na ni Mao. Dili na Husto kaning akong kipati. Anong kipati man ko kahasol. Karon pa sa din ako bati ang nga maingon ko, ani. Hain naman ang akong kaligon. Hain naman ang akong gusto karon dili mapatik ingon, ani. Naunsa man ko. Ragahan ta ka. Dili ka tong sukli, dili sab ka tong kao ang hinungdan nga nung ibalik ko din eh. Ikaw mo hinungdan, Vicky. Ning. Mahal ta ka, Vicky. Ning. I love you, Vicky. Ning. I love you, said Ning. Ning.
I love you. Naipaog yung ko, Vic. Sa unang na kong kakita ni mo, nakaingon din ko sa kong kaugalingon. Niya na yun ang babae nga akong mahalon. Nakitaan ko na yun ang mahal ko kayong babae. Likon ko, nahibaw ko, likon ko. Sa daghang mga tuig, sa daghang mga hikayon nga, mao na gyud ang mga hikayon nga mabati na kugugmas sa lalaki. Pero ikaw lang muuntol sa kundugan ang maong pagpati. Dili gyud makaduot sa kong kasing-kasing. Pero diyang nakita ko ikaw, lain na kay nga kong gipati. Nausab diya tayo ng tanan. Tugngan man ako. Gagamit ko ang tipo kong kalikod pero dili lang kay natarog ko. Napukan ko kuning. Gilimot na lang sa kadaghan pero ikaw gudi ay ang tinuod. Ilong na. Ganina ni. Ganina mo ang katapusan. Paglimot sa kong kaugalingon pero nahibaw ka. Ako mo'y grabing kasakitan. Gusto kong mahila kakipati ko kaluin ni mo. Vicky. Gusto kong matuog pero dili ko makatuog. May balik ko din eh. Gablihan kong balik ang pultahan. Nahibaw ka nga nung gablihan kong balik ang pultahan. Tungod kayo. Ako na namasin nga mabalik ka din eh. Ug ang hinungdan. Ang hinungdan. Dili na siya sa iyo. Dili na ang kao. Ako pa kayo hinungdan na nung mipalik ka din, Hining. Ikaw cute ang hinungdan, Vic. Ikaw cute ang walain. Oh, mga langit, gasaylos panganod. Hey, kanindot nila tanaon. Lamiyaw eh. Ang akong kamot. Kalahin sa akong kamot. Ni padung sa akong. Lamiyaw yun to. Paakon ko lang na ako tulog. Namuso ka. May magnako sila ang dagat kaya namuso ko. Mga tarungan kapag yun. Ay, Diyos, ba yun? Hunungan na na, oy. Mupaka ng taro. Uy, siguro yun eh. Mulang, siguro yung kayo. Pita, puti hinahinin na to. Ikaw, puti sa pamunal mo sa ro niya. Kita, siguro yung kayo ko, siguro yung. Sama ka, oy. Nagkasanay na ng duha, pangutana pa ka. Siguro yun eh. Oo, kalami. Wow, papako ko sa mong tudlo ng salbibi. Papako ko. Bali ha? Ay, paitan ka. Sain na yun yung nagkasyangit ang kuso ko, ay. Karaan na kay na, Guryo. Karaan. Taga Cebu magka mo. Ano mo gamit manggihapon mo karaan. Mabuot ka. Kaya napakaon ako. Ha? Uway baho diha na. Samot ka karaan, Guryo. Samot ka karaan. Sibat sa dahil. Asa ako kitag baguan isa. Ato na mi. Sige. Magsikim na siyang duko eh. Very good, be. Miyangat na ko. Ato na mi. Sige na lagi. Mahal ta ka. Unsay... Ulagi. Mahal sa taga. Ato na mi. David. Ato na mi. Day ha. Naguriyo. Tanabay. Buutan si Erning. Matinahuron siya. Osmo nako. Matinud-anon. Kung mabiniyo kag militar, si Erning mo'y miniho eh. And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye-bye.